The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Let us take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The next few moments are devoted to silent prayer. Na kay privacy of your priesthood, ang kapilian nimo nga imo bang hinganlan ka ng imong mga sala kung naa ka pa'y tinir diha sa imong kalag. So if it is necessary, use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, after you do that, you are being filled with the Holy Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except your concentration on the teaching of the Word of God. Alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, gidapit ka sa tuo kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga imong personal nga manluluwas. Kaya ang Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. In preparation for our study, mag-ampot ta sa hilom. Mag-ampot ta. Ama na mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imo pang paglugway sa among kinabuhi hangtod ning higayuna o paghatag nimo sa among kahigayunan sa pagtuon sa imong balang pulong. Dining adlaw o Dios, nagaampo kami nga ikaw tudlo ka namo sa imong kamatuoran pinagi sa paghahom sa Espiritu Santo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo.
Amen. Maayong adlaw kaniyong tanan, mga higala, mga kaigsuunan nga mga fellow believers o kaninyong mga suki ning atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. So we are here once again in good health. Sanag ang atong pangisip, gipabuhi pa kita sa Dios. Kining tanan gumika lamang sa iyang kaluoy, gugma, kortesiya o grasya. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Karon nato ipadayon ang atong gibiyaan nga gihisgutan bahin sa aniya kita karon nagadupot niining tulon-anan nga giuluhan nato the doctrine of the supernatural life. Ang doktrina sa talagsaon nga kinabuhi. Okay. First of all, ang Diyos, kung siya muna-una, dili pariha sa atong pangunahuna. He does not think as we think. Gikinahanglan mo ang pagkatuon sa pangunahuna. Sama ni Kristo, kung buot mong kinabuhing spiritual life. Kaya ang Isaiah 55, 8-9, nagasulti kini sa binisaya. Kaya nga akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. O nga akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw, o ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Abi nimo, ang tao, kitang mga tao, muna-una magtawhan ng mga hunahuna, natural, human viewpoint. Apan ang Diyos, muna-una Diyos ng hunahuna, divine viewpoint. Ang tawhan ng pangunahuna, human viewpoint, magaingon man o pagbinuutan o mahilangit ka. Apan ang Diyos ng pangunahuna, divine viewpoint, nagaingon o tumuo ka kang Ginoong Hesukristo o ikaw maluwas o mahilangit ka. You see, ang atong pangunahuna, our thinking, nahidayag, meaning naga-reflect sa atong kinaiyang makasasala, old sin nature. While ang iya sa Dios nga pangunahuna, naga-reflect sa iyang hingpit nga kinaiya, perfect essence. Ang Dios nagkanayon sa pag-ingon og ang akong mga pamaagi o mga laraw, dili inyuhang mga pamaagi. Kaya ang Diyos nung maayo, divine good, mao'y pamaagi sa Diyos, samtang ang tawhanong maayo, human good, mao'y iya sa tao nga pamaagi. So I hope na sabtan nimo kana. Ang bugtong nga matang sa maayo, the only good nga mapanalanginan sa Diyos, ang bugtong matang sa maayo nga magamit sa Diyos, mao ang gitawag og Diyos nung maayo, divine good. Now, pagbaton o bukas ng pangunahuna, have an open mind, nining bahina. Kay may nungdanon gyud ni pagayo, alang sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Very essential o very critical kining doktrinaha. Okay. Ang divine good, Diyos nung maayo, mao ang pagbuhat sa usa ka hustong butang sa hustong pagi. Divine good is doing a right thing in a right way. Ang paghatag sa lapi ngadto sa simbahan, giving ngadto ba sa mga misyonero o mga ebangelista, ang pagampo, ang pagsaksi, witnessing, ang pagtabang niya itong nanginahanglan og tabang, kining tanan, mga maayo man. Apan kung imo kining gibuhat nga wa ka mapun-i sa Espiritu Santo,
kana silang tanan mga binuhatan mao gitawag ta og tawhanong maayo, human good, nga dili madawat sa Dios. Kasabot ka? Unsay gisulti sa Dios? Ang akong una-una dili sama sa inyong una-una. O nga akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Kaya nga akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw. As long as samtang magpadayon ka sa paghuna-huna sa imong mga huna-huna, di gyud kang makatupong sa plano sa Dios alang kanimo. Mo'y hinungdan nga gikinahanglan mo ang imong pag-usab sa imong paagis paghuna-huna karon nga usa ka na ka Kristohanon. Now that you are a believer, gikinahanglan nimo ang pagkat-on sa directive will sa Dios sa imong kinabuhi, and you must do it. Kinahanglang imo ka ng tumanon. Ang Pilipos Kapitulo 2 versikulo 5 nagkanayon, angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Buot sa Dios nga muhuna-huna ka sa ginahuna ni Kristo sa iyang pagkatao in His humanity dinis kalibutan. And by the way, kana mao ang Biblia ang huna-huna ni Kristo. Ang mga sulat, epistola, epistles diha sa bagong pagigsaad, nagahatag ka na tog usa ka sumbanan, a pattern sa panghuna-huna ni Kristo aron imo kining kopyaon o sundon sa imong kinabuhi. Ang gisulti diha sa 1 Korinto 2:16 mao kini. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa una-una sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Amigod nimo, sa pagkatao ni Kristo, what I mean in His humanity, gihikaw niya ang iyang kaugalingon. He deprived Himself sa gahom sa iyang pagkadiyos. Kinabubuto niyang gilimit. He voluntarily limited Himself ngadto sa tawhanon niyang mga hiyas o mga kinaiya, attributes sa tuyo nga matuman niya ang plano sa Dios nga Amahan. Sa ato pa, sa kinabubuton, iyang gihikling, He willingly set aside ang iyang gahom o pribilehiyo ingon nga Dios aron sa ingon niya na siya magpakamatay dito sa krus alang kanato. Tiyan mo ka ng desisyon na gihimo ni Kristo tungod lamang gayod kay iya kitang gihigugma. Matud pa sa Pilipos 2:8, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Igala, tutuki og maayo ang duha ka mga pulong nining bersikuloha. Duha ka mga pulong nga naghulagway kang Hesukristo ingon nga tao as man, ang mga pulong nagpaubos og nagmasinugtanon. Sa in English, humility and obedience. Og dinha, imong makatunan unsaon mo sa pag-awat ni Kristo. How to be like Christ o pagsundog. You know what? Ang atong pagkat-on sa pangunahuna ni Kristo, musangpot o musangko sa atong pagtubo ng Kristohanon. O by the way, ang paghuna-huna nato sama ni Kristo, gikinahanglan ta ang pagbaton o pagpaubos, humility. Ang pagkamapahiubsanon, humility, usa kini ka otoridad o pagkawalay, kamatinahuron. Otoridad, pagkamatinahuron sa otoridad o pagkaway kamapahitason. No arrogance. Kaya ang pagpaubos, God, humility, usa ka kahimtang
nga naay pagkagaan, relax nga pangunahuna, nga mamunga kini o kapahulayan, arrest. Sa laing bahin, ang pagkamapahitason, arrogance, usa ka pangunahuna nga mamunga o kasamok, kaguliyang, o pagkadiskuntento. Ingnon lang nato ka pagkasultiha sa Visayan. Kaya numduman ta, nga ang pagkamapahitason, mo'y misintensya ni Satanas ngadto sa linaw sa kalayo. Ninumdum ka. Ug lambot pagyod niini, ang pagkamapahitason, mo'y nakapaigi nila ni Adan ug ni Eva gikan sa hardin sa Eden. Ang pagkamapahitason, dugang pagayon niya na musangpot og suliran ngadto sa Dios. It's gonna lead lead toward trouble with God. Ang Dios, ang itang hinumduman, nagpaabot kanimo isip iyang anak ug ingon nga sakop sa iyong harian ng panimalay nga magbaton ka og pagpaubos. Sanglit, nagsaad ra bagyod siya kanimo nga iya kang paungsuwagon pinagi sa imong pagpaubos. He promises to promote you through your humility. Paminaw nining pulong sa Dios sa giingon diha sa Santiago 4:6 ug kini nag-ingon og apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Matudluan ang mapaubsanon. A humble person is teachable. Gusto? Sabi nimo, diya sa imong pagka-mapaubsanon, imong maamguhan, nga wag yung kay sarang mahimo nga mulampos ka unta gawa sa mga pagsangyaw sa Dios ug pagsangkap sa Dios. Imong maamguhan, you can realize diha sa imong masaligon nga pagsabot sa pulong sa Dios nga ang Dios mihimo sa tanan niyang mahimo aron iyang siguruhon nga ikaw magmalipayon. Tiyaw mo kana igsoon. Huwag yu ikatandi sa matinumanong pag-atiman sa Dios kanato. Huwag yu bisag gamayng pagkapakyas ang pagsangkap kanato sa Dios. Wa? He did not fail. Never. Ayaw kalimti ang gisulti diha sa Pilipos 4:19 nga nagkanayon, ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Sa laing bahin, motubang yun tang tanan, why exempted, motubang tag mga suliran o mga pagantos. Sakto? Well, matud pa diha sa Job 5:7, apan ang tao gihimugso aron magdalag kasamok sa iyang kaugalingon sama sa aligato nga manglupad gikan sa daob. Job 14:1, ang kinabuhi sa tao mubo ug puno sa kasamok. Tinuod, it's true that moabot ug mosunod pagyod sa atong kinabuhi ang mga kasamok. Sa giingon diya sa Job 14:1, mubo ug puno sa kasamok ang atong kinabuhi dinis kalibutan. Apan paminaw, ang Dios adunay giandam. Adunay siya giandam alang kanato nga mga paagi sa pagsulbad ug suliran. The problem-solving devices. O kining maong mga paagi, gimugna kini sa Dios alang sa pagsulbad sa matag usata kasuliran o kasamok. Sa atong pagpaubos, atong nailhan ang pagkahimpit sa Dios. Ug atos ang nailhan ang atong imperfections. Ug busa, di na ta paluma-luma og suway
sa pagsulban sa atong kaugalingong mga suliran. Ug labot pa, di man gyud ta makasulban sa mga suliran, ug nga ang Dios di lang kay magasulbad siya niini, siya pagyo mahibaw sa pag-atiman niini nila sa hingpit. He takes care of them perfectly. Pinaagig katingalahan pagyong mga paagi nga di nimo maisip. Imong gituhuan ang iyang saad nga siya ang magasangkap sa tanan mong mga panginahanglan, sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Sa laing bahin, gubot og punos mga kauguliyang ang kinabuhis mga dili Kristohanon. Ang ilang kinabuhi mo'y gitawag sa Ingles og rat race, meaning na kanang pangginukdanay sa ilang pagigbisog sa kinabuhi. Sanglit, maningkamot man na sila sa pagtagad sa ubang tao, una pa sila makahuman pag-atiman sa ilang kaugalingon. Hinoon, ingon nga magtotoo, di ka na kinahanglang magkinabuhi nga anaa ka ng padayon nga kaguliyang kagubot. Sa dihang nahilhan mo, sa dihang nailhan mo ng kaluwasan nga imong naangkon, nakapagawas na kanimo gikan sa merkados mga ulipod sa sala, slave market of sin, mahimo na ang pag-relax diha sa mga pagsangkap sa Dios. Pinaagi kang Kristo o nagpagawas na kanimo gikan sa mga kabalaka sa umaabot ng mga adlaw. Ang Mateo 6:34 na kanayon, busayaw kabalaki ang musunod nga adlaw. Kaya ang tinuod, ikaw ramanggoy naghimog lisod sa Kristohanong kinabuhi. Wa man gyud lisod sa iyano nga sugo sa pagkat-on ug pagpaubos. Hinoon, kung dili nimo og maharon ang espirituhanong kahanas nga makabot ngadto sa kapagpaubos, nan imo gitugutan diha ang pagkaarugante nga motubo kini siya. Ug imo na hinuon gihimo nga complicated ang imong kinabuhi. Kung na-complicated ang imong kinabuhi, kung gibati nimong gipunayan kag hatag og labad sa uho, nan makaingon ka diha nimo nga wa gyud di ay nimo masabti ang prinsipyo sa faith rest drill para paagi sa pagtuo nga nagdaog kapahulayan nga mao ang ikatulong problem solving device nga gisangkap kini sa Dios kanatong mga Kristohanon. Higala, kung imong tugutan ang pagkaarugante nga mupulis pagpaubos diha sa imong kinabuhi, musugod ka bas pagpangitag tawhanong mga solusyon, inay Diyos nung mga solusyon. Di man nira na. Kaya abigod nimo, ang pagka-arugante, ang arrogance, mag-isip ni siya nga naagyoy mas sayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw nga pagtuos pulong sa Dios. Naibaw ka, ang kanunay puntariya sa pagka-arugante, mao ang problema. Samtang sa pikas nga bahin, ang puntariya sa pagpaubos, mao ang solusyon. Ang solusyon sa Dios. Timan nga ang pagka-arugante nagapadayag kini siyas iyang kaugalingon in many ways. Apil na niya na ang iyang pagrebuilde batok sa autoridad. Bisan pa mga ilado nga mga magtotoo sa ilang panahon, nahisukamod man gani niining sala sa pagka-arugante, pagkamapahitason. Ginamit ang malig-on nga pagtuo kadto si Moises mo'y nangulo sa mga Israelinon pahilayo sa Ehipto. Iyang gisaligan ang Ginoo. Bisan pag ang pulang dagat, the Red Sea, diha sa ilang tubangan, ug ang mga kasundaluhang Ehiptohanon didtos ilang likod. Gimanduan ni Moises ang gipangkuyawan nga mga Israelinon sa dili pagkataranta, to not panic, kundili
sa iyang pag-ingon ngadto kanila, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. Sa in English, stand still, behold the deliverance of the Lord. The Lord will fight for you today. Exodus 14:13. Gibahin sa Diyos ang pulang dagat. God parted the Red Sea ug iyang giluwas sila. Human mo labay ang kapid-an ka mga tuig dito sa gitawag og Meriba, kini si Moises, tungod kay giabot siya sa pagkaarugante, misupil sa direkta nga mando sa Dios nga pasultihon kini siya ngadto sa kabato aron gikan niadto mubuhagay niya ang tubig alang sa gipang-uhaw nga mga Hudiyo. Exodo 17. Resulta niadtong iyang pagkarugante o paghimo niya niadtong daotang desisyon, wala noon siya tugutes pagsuod sa yuta sa saan? Promised land. Si Apostol Pablo ang nagsulat sa napantog niya nga mga doktrinal nga epistola diya sa Biblia. Miatubang usab sa problema sa pagkarugante. Sa diyang misupak siya sa Dios, sa dili niya pag-anto sa Roma, suma sa gimando kaniya sa Dios, nagtuman siya sa pag-anto sa Jerusalem. Mga buhat 18. Tungod niya itong dautan niyang desisyon, ang nahiaguman niyang resulta niyadto, mao nga siya gidakop ingon nga binilanggo o gipada dito sa Roma nga kinadinahan in chains. 1 Pedro 5:5 ngadto sa 6. Kontra sa Dios ang mga garbuso, meaning mga arugante, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Principle. Ang tawhanong mga solusyon, maisip nga dili solusyon. Ang Diyos nung mga solusyon, maoray matuod nga solusyon. Sa in English, human solutions are no solution. Divine solutions are the only solution. Sa makadagang higayon matag adlaw, kinahanglan tas pagpili, dapig ba kita sa Dios o supak ba kita kaniya? Kung muhimo tanining pagpilia, inubanan sa pagkarugante, atong gipili ang atong solusyon ug ang kadulom sa pagkaway solusyon. Apan kung kining pagpilia ubanan tas pagpaubos, atong gipili ang hingpit nga solusyon nga iya sa Dios, God's perfect solution, nga mao ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang atong paggamit sa doktrina diha sa atong kalag, paggamit sa 10 problem-solving devices sa Dios, o guman pa, ug atong gibutang ang atong kaugalingon sa kamot sa Dios. 1 Pedro 3:8-9 nagakanayon. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghigugma ay kamo, samas mga magsuon, pagkaloy anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kining panalangin, balusi hinuon kining panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimo sa pagbaton ug pagpaubos, usab siya nagamando kanimo nga magmasinugtanon ka sa iyang pulong. 1 Juan 5:3. Kaya ang ilhanan nga gihigugman nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo, o dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ang Dios
pinagi sa iyang grasya nagahimo nga sayon alang kanimo sa pagka masinugtanon, to be obedient kaniya. O gumikan niya na ikaw makakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. Gihantagan ka gahom sa Espiritu Santo. Ang maurang mata nga gahom nga makapalahutay kang Ginoong Jesucristo. Mao'y nakapalahutay kang Ginoong Jesucristo sa pagpabilin dito sa krus. Samtang iyang gisagubang kadtong mabangis ug way puangod nga pagsakit kaniya tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Si Jesucristo mibungat sa pag-ingon, og isangon ang akong hiyugo, og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaumsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, og gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mateo 11:29 og 30. Sa in English pa, learn of me because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy and my burden is light. Si Jesucristo nagasulti kaninyo niini. Ana ako'y pagpaubos. Kinabubuton kong ihikaw ko nga akong kaugalingon. I was willing to deprive myself of my deity. Ihikaw ko nga akong kaugalingon sa akong pagka-Diyos ug ang akong pagkahimong tao. Katuni gikan kanako ang pagpaubos ug ang pagkamasinugtanon ug musayon ra ang kinabuhing espirituhanon. Ang personal mong gugmaalang sa Dios nga Amahan mao'y nagapadasig sa imong pagkamasinugtanon ngadto kaniya. Ang labing tinuod, kung wa kay gugma ngadto sa Dios, di gyud kang magmasinugtanon ngadto kaniya. Gusto? Ug niya pa, di gyud kang makahigugma kaniya kung wa kang kaila niya. Eksakto? Ug imo lamang siyang mailan pinagi sa matag adlaw mong pagtuon sa pulong sa Dios. Sabtag yun na pagayo. Ang matag Kristohanon may katungdanan sa pagkat-on sa doktrina sa Biblia, Bible Doctrine, o sa pagkabot sa gipahimutang sa Dios nga tuyo ug tumong, nga mao ang pagtubo sa Kristohanon ngadto sa espirituhanon nga pagkahamtong o nga iyang mahimaya ang Dios. Diha sa Juan 14:23 ngadto sa 24, si Jesus miingon, kung imo akong gihigugma, tumanon nimo ang akong mga sugo. Siya nga wala mahigugma kanako, dili mo tuman sa akong mga pulong. Dayag og tin-aw gyud kanang pagkasultiha sa Dios. Nga kung wa ka mahigugma kaniya, di gyud ka mutuman kaniya. Ang personal mong gugma ngadto sa Dios mao'y magdadasig, motivator sa imong pagkinabuhi sa espirituhanong kinabuhi. Kung wa kay tinguha sa pag-ila kung kinsa ang Dios, aron unta imo siyang mahigugma ug imong tumanon ug sundon ang iyang plano sa imong kinabuhi, di gyud ka maning kamot sa pagkat-on og doktrina. Ug mao nga wa gyud kay laing pagadangatan kundi ang tumang kapagyasan. Apan Hinuo ni gala, ani ay usa ka pagpatinaw kanimo. Paminaw maayo nini. Bisan og wa gyud kay nahibaw-an og nakatunang doktrina sa Biblia, apan imong gituhuan si Kristo ingon nga imong manluluwas, moadto ka sa langit. Yes, mahilangit ka higala. Apan nanalay dakong apan diha. Subo lang unaw-naon nga nasipyat ka sa pag-angkon niyan itong mga mabulukon, labihan sa kadagko o kadaghang mga panalangin nga giandam sa Dios alang unta kanimo. Kung nakakabot ka pa sa pagkahamtong nga Kristohanon, both dinhi sa yuta, ingon man didto sa langit. Panalanginan ka sa Dios
kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. Di nilang una kita muhunong sa atong pagtuon ini, atong ipadayon kini sa sunod adlaw, ugma pohon sa atong panag-uban, Bible study through the YouTube, ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo, O Diyos, sa tanan nimong gitudlo kanamo nining adlaw. Salamat, O Diyos, sa pagpuno sa Espiritu Santo. O nagampo kami nga ikaw magadala kanamo sa sunod higayon sa pagpadayon namo sa pagtuon sa among pulong hangtod nga kami makakabot na gayon sa among common goal ingon nga imong mga anak nga mao ang spiritual maturity nga diin mo kana ang stage of capacity for life. Nagapasalamat kami nining tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.